National Bureau of Investigation Central Visayas gisusi karon ang intelligence report nga dunay sindikato sa mga langyaw nga nagnegosyo og ukay-ukay dinhi sa Sugbo. Sa miaging buwan hangtod sa miaging semana, duha na ka mga Korean national ang napasakaan og reklamo sa NBI Central Visayas tungod sa paglapas sa Republic Act 4653 nga nagdili sa commercial importation sa mga ukay-ukay o trapo. Niadtong Miyerkules Santo sa hapon, nasikop og nakuhaan og 3 milyon pesos nga balor sa ukay-ukay ang Koreano nga si Kim Sang-yun sa Barangay Luok, syudad sa Mandawi. Samtang sa miaging buwan, usasab ka Koreano ang nasikop tungod sa susamang patigayon. Si NBI 7 Assistant Regional Director Eric Isidoro nibutyag nga dili lang ang mga ukay-ukay ang ilang tumong, kundi ang taho nga gigamit lang ang ukay-ukay nga front sa negosyo sa illegal nga drogas. Dugang ni Isidro nga gitan-aw sad nila karon ang posibilidad nga dunay kakonsabo sa Bureau of Customs ang suspetsado tungod kay dinagko ang ilang mga transaksyon ug dali ra nga makalusot sa maong ahensya.